journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, babaeng gireport nga missing, gipatay o gilubong di ay sa iyang bayaw sa Zamboanga, Sibugay. Digo City Police nakaalerto human ang pagbusikad sa Kidapawan City, dugang pulis gideploy sa terminal. Sa detalye sa atong mga balita, dugang 5 pa ka mga sundalo nga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Patikul, Sulu ang miabot sa airport sa Cagayan de Oro City o gihatagan og Order of Lapu-Lapu Award ang ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Gibiyahe ang ilang mga patay nga lawas human sa malampusong pag-ila kanila sanglit na nga sunog ang lawas niini. Gipang-ila ang nangabot nga fallen heroes nga sila Private First Class Carlos Dapanas Jr., Technical Sergeant Telson Hajiri, Private First Class Philip Dante Camilosa, Private Carlos June Paragua o Corporal J.R. Obenita. Gikumpirma ni Major General Romeo Saturnino Browner Jr., ang Commanding General sa 4th Infantry Division sa Philippine Army. Ang nangabot nga sundalo mo'y ikaduhang batch nga na-identify sa militar o gihatagan og release papers sa Westmincom. Gihatagan ang Order of Lapu-Lapu Awards ang mga namatay nga sundalo kung diin ang award gihatag sa presidente sa nasod ngadto sa mga government personnel o private individual nga nakahimo og talagsaong pagserbisyo sa mga Pilipino. Gipatay o gilubong ang usa ka babaeng unang gireport nga missing didto sa lungsod sa buog Zamboanga, Sibugay. Ang biktima adunay samad tinigbasan o gitudlong suspect ang bayaw sa biktima. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril. Bandang alas 9 kagahapong Hulyo 12, 2021, nakaplagan ang patayng lawas sa babae sa Puro 4, Curbada del Monte, Buog, Zamboanga, Sibugay. Naila ang biktima sa pangalang Rosita Rose Rojas Villacora, 42 anyos ug residente sa niskutang lugar. Ang biktima unang gireport ngadto sa mga pulis nga missing. Sumala ni Police Major Jonathan Katubay, hepe sa Buog Municipal Police Station, nga bayaw raw usab sa biktima ang suspect nga giila sa pangalang Henry Almenso Villacora, 35 anyos nga usa ka maguma. Kanang gabi mga 12 siguro mga alauna sa gabi ginitawag diri ang katong barangay kay nalagi daw nawala nga katong missing nga katong babae. Then pagkabuntag i-continue ang pagpangita until mga siguro mga 9 o'clock na-discover dito sa katong area. Then muna to gikuha na mo, gi-adto na mo, then puyog ang taga-MHO, then muna to na-discoveryhan katong kay dito nga kuan is katong babae nga nawala. Kay gisugdan man gud siya o kanang kuan i-declare siya nga murag nawala kato na mga kuan na nga bigabi na dili katong usang adlaw pa. Pero gasugod sila og katong mi-report na sa mo kuan na kadlawon gahapon. Ang problema mahal pang filing na-identify naman siya. Yes, sir. Pero kuan na mo sa fiscal kung kaya i-increase. Yes, sir. Then lingon man ang fiscal nga i-kuan na lang, i-regular filing na lang siya, PI. Yes, sir. So, pero ang suspect identified na. Wala na ikita ang suspect nga bayaw. Ug sa paghiling sa patay nga lawas ni Rosita, aduna kini samad tinigbasan sa nawong ug gilubong sa suspect ang biktima aron dili na dayon madiskubrihan. Usa gitanaw nga motibo sa krimen ang bangi sa yuta. Zoraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe. Dili mo kumpiyansa ang Digo City Police human sa nahitabong pagbusikad
sulod sa usa ka bus unit sa Kidapawan City. Busa nagdeploy og tropa sa terminal aron masigurong luwas ang biyahe sa mga pasahero padulong sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon. Nagpatuman og double inspection sulod sa terminal. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Sigurista ang controller sa usa ka bus company nga si Larry Apostol. Kay bisan nga nahiling na sa mga pulis ang bagahe sa mga pasahero sa Digo City Overland Transport Terminal, ginahiling gihapon niya kini una isakay sa bus. Partikularmente ang mga bagahe nga gikan sa gawas, moagi gyud na diri sa amuang table. Pagkatapos gina-check up namo na dayon namo ikarga sa bus. Buot lang ni Apostol nga luwas ang mga pasahero sa iyang giserbisyuhan nga kampanya sa bus gikan sa mga tao nga buot mo sa butahe sa kalinaw sa Digos. Hugot ang inspeksyon sa mga pulis nga dala paniid sa mga bagahe aron dili mahitabo ang bag-uhay lang nga pagbusikad sa usa ka unit sa bus didto sa Kidapawan City. Constant po ang pag-conduct ng ating mga security measures, no? Sa ating mga terminals and sa mga places of convergence natin, to include mga malls, mga public markets, public spaces natin dito sa buong Digo City. So, mga security measures natin, yung ganyan, sinecheck lahat mga pumapasok sa terminal, yung mga suspicious looking personalities, tinitingnan po natin yan, yung mga items, mga bags, everything, na dapat po maging makita ng ating mga security personnel bago pumasok sa loob ng ating mga public places, lalo na sa mga terminals. Determinado ang Digo City Police nga ipadayon ang monitoring ug pagbantay sa mga pampublikong lugar bisan pa og wala sila nadawat nga hulga sa kalinaw. So far sa ating pag-monitor sa ating AOR, wala pa tayo na mga regulations na nakita or mga indicators, no, na nakikita na merong threat when it comes to ganun. Pero ang kapulisan naman natin dito sa Digo City is hindi naman po tayo tumitigil despite nga wala tayong monitor ng mga threats. Continuous rin po ang monitoring natin and pag-conduct ng ating mga security measures para po maiwasan o ma-prevent itong mga posibleng mangyari na ito. Kay numduman nga nakatilaw na og duha kay gayong pagpamumba ang terminal sa Digos niadtong tuig 2006 ug 2008 nga mikalas og udom ka kinabuhi ug gikaangol sa kapin 20 ka mga tawo mao nga aron di na masugli ang insidente. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Digo City, Davao del Sur, stay safe. Padayon ang panginabuhian sa mga gagmay negosyante sulod sa Overland Terminal sa Kidapawan City, luyo sa pagbusikad sulod sa usa ka bus niadtong milabay nga adlaw. Gibati man og kahadlok apan nag-amping ug nag-igmat perme ang mga manindahay aron malayo sa daotang panghitabo. Ani ang report ni Lizel Banga. Nahadlok man, apan nagmalig-on ang mga nagtinda og jambolero sulod sa Overland Terminal sa Kidapawan City human ang pagbusikad sa IED sulod sa usa ka bus unit sa miaging adlaw. Matod ni Melanie Mondelo, tendera sa Overland Terminal, nakita niya mismo ang pagbusikad sulod sa bus. Nahadlok siya sa nahitabo, apan kinahanglan nga lig-unon ang ilang kaugalingon aron na ay ibuhi sa duha ka anak. Laborer sab sa terminal ang iyang bana. Mahadlok good, pero wala man may choice kay wala may pangitaan nga income. Wala may mga income source nga kung magpundo lang sa mua. Mo nang padayon gihapon ang imong pagtinda. Kampante gihapon si Marites Plang, ang president sa Food Handlers Association sa terminal, kay regular ang monitoring sa mga otoridad sa lugar ug naapay canine sniffing. Sa ako ang kabahin, murag dili jud kay mama gud ang mukhang jud kanang daily income, so dili jud may mahadlok ra maninda diri kay kabalo jud mi nga secured mi diri basta naay sa sulod sa Overland, secure jud mi diri kay every now and then ay mga canine, ay mga SWAT, ay mga pulis nga nagabantay diri. Usa sa tabang sa asosasyon sulod sa terminal ngadto sa mga otoridad ang pagdumili sa mga pasaherong mobilin og bagahe o bisan unsang butang aron malikayan ang posibleng pagbusikad. Ginasubay pa pag-ayo sa mga pulis ang motibo sa pagbusikad. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe!
Honorarium sa mga barangay functionaries sa Kidapawan City. Usbawan! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! Ginaatangan sa mga pahinante o pasahero sa lansya sa Talikod Island sa Island Garden City of Samar ang paggawa sa whale shark kon butanding. Kay niadtong Mayo 16, 2021 sa buntag, nakita nila ang butanding nga nakahatag og lingaw sa mga pasahero sa lansya o sa turista sa isla. Sa video nga kuha ni Saturnino si Ton Regalado Estrella Jr., ang lifeguard sa Isla Reta Beach Resort, taod-taod sab nagpakita ang butanding. Apan magduha ka bulan na karon, wala na sab kini magpakita sa kadagatan sa isla. Sumala sa mga opisyal sa Igacos, importante gyud ang pagprotekta sa kadagatan kay ang pagpakita sa butanding usa ka indikasyon nga dili kontaminado sa hugaw ang isla. Even the dugong, para nag-enjoy. They're just playing the sea, mga 5 kabuhok na dapin lang. At saka whale shark, always clean and maintain the sanctuary and protect the sanctuary. Usbawan sa local government unit sa Kidapawan City ang honorarium sa mga barangay workers o functionaries sunod tuig kay nakita nila ang dedikasyon nga nagtrabaho batok sa COVID-19 bisan pa og mabutang sa alanganin ang ilang kinabuhi. Ani ang report ni Lizelle Banga. Sugod inino, talan workers nato. Lakip sa Usbawan ang honorarium sa mga barangay health worker, BNS, BPAT, daycare workers, SK chairman, lupong tagapamayapa o ubang functionaries. Kay nakita sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan City nga sila ang naa sa frontline permi sa pagbatok sa COVID-19. Pero sa sunod tuig pa kini mapuslan. Among gilauman nga makapahugot pa kini, inspired pa kini sa ato mga barangay workers nga mo perform as frontliners labi na ning pandemya nga atong gisagubang karon. Matod ni Attorney Paulo Evangelista, ang City Information Officer sa Kidapawan, nga 500 pesos ang iusbaw sa honorarium. 500 pesos per month po ang increase na pag-ila sa ilang contribution ng niaging tuig sa ato ang pagkumbate batok sa COVID-19 at dugang na po nihagit sa ato ang tanan kasi itong workers na doble pa ang pagkayod para matagaan o di kalidad na serbisyong panggobyerno ang ato ang mga katauhan diri sa Kidapawan. Gianunsyo sab ni Mayor Joseph Evangelista sa tigom sa mga barangay workers ang pag-usbaw sa honorarium sanglit aprobado na kini sa mayorya sa konseho. Sugod inino, talan workers nato may increase na sa honorarium. Tanan, atong nahangatong workers, kini siya pahalipay kay sugod pa atong limo, pandemic, atong workers bugbog. Tama. Ang isa ka problema na iaprubahan sa mga councilors na 12, wala gipirmahan ni Vice Mayor Bumbio ang resolution ordinance. Sige lang, atong tanaw lang, ulat na kasi nito. Ang Kidapawan City, gilangkuban og 40 ka barangay ug lauman nga gatusan ang makapahimulo sa usbaw sa honorarium. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission.
This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. 7 ka mga persons deprived of liberty kon PDL sa Tangub City Jail sa Misamis Occidental ang nagpositibo sa COVID-19. Gi-isolate na ang 7 ka mga PDL o gidudahan nga nakuha nila ang virus sa siging biyahe padulong sa korte, hilabi na nga gitugutan na ang face-to-face nga court hearing. Ani ang report ni Neptali Batoleño. Padayon nga gimonitor sa pagkakaroon ng 7 ka mga persons deprived of liberty kon PDL sa Bureau of Jail Management and Penology BGMP, Tangub City ug ang mga close contact dini human nga nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19. Sa pagpakighidabi sa Newsline Philippines, gipadayag ni Jail Inspector Juliet Cunol, Jail Warden sa BGMP Tangub, nga naka-isolate na sa bagong building ang nagpositibo, lakip na ang mga close contact nini. Sa isay ni Cunol, base sa nakuha nila nga kasayuran sa nagatiman nga doktor, mild COVID-19 ang mitakboy sa maong mga binilanggo. Tungod sa maong sitwasyon, suspendido una ang tanang mga kalihukan sulod sa maong bilangguan samtang padayon nga nagmonitor usab ang jail nurse sa kahimtang sa mga binilanggo nga naa sa tag-sa-tag sa ka mga silda. Gisaysay usab sa jail warden nga ang mga PDL ug ang mga personahe sa BGMP Tangub ang nabakunahan na batok COVID-19. Gituuhan nini nga posibleng nga nakuha sa mga PDL ang virus sa pagbiyahe padulong sa korte tungod kay gitugutan na ang face-to-face hearing sa ilang mga kaso. Nasayran usab nga gipailalom sa RT-PCR test ang 8 ka PDL bidag positibo niini ang 7 kay gikatakda na kining dalon sa San Ramon Penal Colony sa Davao City. Inoon saysay sa warden nga kon maulian sa COVID-19 ang 7 ka mga PDL, mahinayon na nga mabalhin na kini sa San Ramon Penal Colony sa Davao City. Neptali Batoleño, Newsline Philippines. Stay safe. Gituman na diay sa mga bus company ang pagmontar og CCTV camera sulod sa ilang mga bus unit. Una pa migawas ang kamanduan sa probinsya sa North Cotabato na himo na kini sa mga kumpanya. Tumong niini ang pagpalig-on sa seguridad, human ang pagbusikad sa usa ka bus unit sa Overland Terminal sa Kidapawan City. Paagi kini aron ma-record ang naong sa mga tao nga mosabotahe sa terminal o di kaha sa mga bus. Ani ang report ni Emily Rose Orteza. Gipahugta na sa lokal nga panggamhanan sa Kidapawan City ang seguridad sa mga lugar nga sagad magtapok ang katawhan. Tungod sa panghitabo kaniadtong Hulyo 9, kundi inusa ka bomba ang mibuto sulod sa Metro Shuttle Bus sa Kidapawan City Overland Terminal. Gisaysay ni Kidapawan City Information Officer Attorney Paulo Evangelista. With respect to the efforts of the city government, pugnan ang similar incident na mahitabo na po, we categorize our actions sa duha ka klase nga category. First, ang short term, which can be easily implemented karon dayon ang ato ang increased visibility sa ato ang law enforcement agents, also our coordination with our military who are currently manning ang ato mga checkpoints. We have already stationed our K9 unit diha sa ato mga checkpoints as well as in our Overland Terminal. Currently, we are already engaging in dialogues with all stakeholders. Kaya kini dili lamang kini kaya buhaton sa city government alone. Kinahanglan po nato ang tabang sa atong law enforcement agents, including our bus operators. So we are encouraging them to make their conductors more vigilant and also to make it operational ang ilahang CCTV inside their buses. As a long-term course of action, ang ato city government will also invest in additional CCTV subject to availability of funds. As we all know, we are already in the middle of the COVID pandemic. Most of our funds are already used sa pagpalit ng ambulansya, pagpakaon sa ang mga frontliners, pagpalit ng mga freezers to store vaccines, pag-improve sa mga vaccination sites and everything. If our funds would allow, then we will coordinate with the PNP kung diin maayong abutangan ng additional CCTV if needed. But for now, our city government is already working. I cannot divulge more sa atong security efforts. But we already have persons of interest and we will assure the public that this will not go unpunished. Todo suporta ang management sa rural transport, Bachelor ug Mindanao Star
sa plano sa provincial management sa North Cotabato ug sa Kidapawan City nga magbutang og CCTV sa sulod sa mga bus nga nagbiyahe sa nahisgutang ruta. Sumala ni Celer Estologa, Legal Affairs ug Media Relations Manager sa Yanson Group of Bus Companies, nga ang seguridad sa ilang pasahero ang una nilang gilantaw. Hinungdan nga dugay na silang namutang og CCTV sa ilang mga bus units. Unsa ang ilang security measures nga ginahimo sa ilang kumpanya? In terms of security measures nga gipatuman sa atong kumpanya, before mo saka ang atong mga pasahero sa atong bus, SOP din nato nga i-check sa atong mga security guards ang ilang mga dalang nga bagahe, bags, or any items. O in case na sila makita nga mga unattended baggage or bags, automatic giday ng report nila sa atong mga kapulisan. Uyon ba sila sa plano sa North Cotabato nga magbutang og dugang CCTV sa mga importanteng lugar? Uyon kay may aning direktiba sa probinsya sa North Cotabato nga i-require ang mga bus operators na magbutang og CCTV sa mga provincial buses aron matabangan ang atong mga kapulisan. In fact, dugay na taga-comply nga magbutang og CCTV sa atong mga buses, particularly ang Mindanao Star Bus nga gabihe din na sa probinsya sa North Cotabato. Unsa ang ilang hangyo sa ilang mga pasahero? Una sa tanan ang ipaabot ang among pasalamat sa among mga pasahero. Bisan pa man sa krisis, pandemya nga atong giatubang karon, nagyapon kamo ga suporta sa Rural Transit Mindanao, Bachelor Express ug Mindanao Star Bus. Ato ipadayon ang among pagsuot sa face mask o face shield sulod sa atong bus. Ug sa kanunay kita magbinantayon alang malikaya nato ang mga dautan nga panghitabo. Gisaysay ni Estologa nga ang pagbutang og CCTV o GPS kun Geographical Positioning System usaw-sab sa ilang paagi nga mapaniguro nga dili mulapas sa balaod sa overspeeding ang ilang mga drivers. Ang mga bus units sa Yanson Group kanunay naglawig sa mga lungsod ug syudad sa Mindanao ug Visayas aron manerbisyo sa publiko. Hinungdan nga tanang lakang sa mga lokal nga panggamhanan alang sa kaayuhan ilang suportahan. Emily Rose Orteza, Newsline Philippines. Stay safe. Mokadto ang naghingpit sa mga balita sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa baha o sunog, mamahimo ka na inyong i-share, pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!